ginama sa SED Marketing Incorporated. O ginitanan, mapalit yun nato sa butika. Thank you Lord sa mga gihatag sa namong grasya sa mga produkto. O unas na ang atong pagpanalangin, pagampo sa atong labang magkagaham. Lord, again, thank you sa grasya ng imong gihatag. Thank you kayo. Bueno, ang sulat ng produkto katagad o pagtagad pinadaki ni usa ka babae nga napatago lang sa ngan nga chiding. Kini gibawatan og duha sa radyo ni Ri Arellano. Kay sunan ang atong sender si Chiding. Usa sa igagaw sa kumbana nga may anhi diri sa amo, abi na kog nisuroy lang, dunay gihangyo. Og tungod kay way libog ang akong bana, kay nakaagi naman lagi kalibog, tando lang kay tando, og karon na problema ko ani, ingon man gud ini ang mga paghitabo. Hindi ako isang laruan. Hindi ako isang laruan na kung ayaw mo na'y iyong papalitan matapos ang kinir. Mag-ibig ko't dangal. Oy! Oy, Tony Dong, ikaw na Dong. Ikaw nang naabot. Dili day, iyan ni kaluha day. Ilam diya ay kaluhas imong mata. Maglisod magani imong inahan sa pagpanganak nimo kay pwerte nimo dakua, nya may kaluha pa ka. Nasisarya na unta mo. Hal-hal ka lang tami. Kanina siya no? Kanya. Hindi siya madagdugdug ko. Hilom, way lami imong joke karaan, way lami. Umsa na sa kanila eh. Maninuod man ka. Natata mga una ta. Asa man kalungag na ka? Aw, mukha ba day ka? Apin ako di na kamukha oy. Pakan asa taon to dayo eh. Wa ito sa nimo eh. Ala ka dito kaon. Sa misudan na to day. Pagpili lang. Oh, hindi ta. May kapilian na. Asa dali day obo bali ko. Kay kutom na kayo ta. Mga unta. Uy, ngano ka, uy, kaisog ni mo, tutok man ka na ako. Kaisog yung mong tinanawan, uy. Mauning gingon nga magpili ko. Oh. Usa man ka po klase sudan. Buwad naman eh. Pulos pa gino. Asa man tiilan eh. Hilaw na ti Eloy. Ingon ka pagpili lang. Kay pili man bitaw. Ano sa may pilion ako ani? Pili, diha. Mukaon ka ba o dili? Ay, karaan. Siding karaan. Way lambi. Kabaw sa da. Kidor tao, eh. Nay, nangita ni mo dong. Imo kuno siyang igagaw. Kinsa man? Time pa na. Natoy man to iyangan. Aw, ka na to'y. Anak ng tiyo Johnny. Ah, igagaw gid ay mo. Lakaw to ato nangita ni mo. Hamo siya, sama rin. To asala. Oy, toy, go! Go! Yawa sa... Saan man? Musta mo? Musta mo? Ha? Toy. Salamat kayo. Kita. Musta man tiyo daw ni go? Okay yung papa ko. Kaon daw. Mao ba? Gusto mo kayo? Kaon May niyo mo. kaon. Kining, sa may ato, suroy mo ka. Suroy mo ka nga mong, hari, anong panimay? Agaw? Sino ginagaw? Suroy ko na yung mong harianong panimayan. Kay, pagkadak ko, di magyuta eh. Kabilin tao ni Samoy ginikanan ka. Mo ba kaw? Kuha yuta niyo eh. Pilektarya kaw? Gamay na ni kaway. Amani ka abot sa hektarya. Ha? Pwede ka po sa saktarya? Wa taon kaway, pero may na lang ni. Kaya kaw, kuhaan ba? Hangyot ako tao ni mo. Kuhaan ba? Puyo ko ani mong yuta, be. Sa kadiyot lang kayo. Puyo andre taon. Hibaw, yung kalgi, kalong digros. Total, dako, bitaw ka ni mong yuta, taman. Problema ka. Nakapuyo nga dito. Makapapuyo ka taglain tao. Ikaw pa nga, agawar ko to. Na may payak-payak na mo diya. Tarang, ubos gamay. Ako aman na, pero uy, kapuyo diya. Ano lang mo? Okay ra makakana mo diya. Okay, kay gaw, importante doon namin kapuyan. Sige, ano mo diya? Sige, salamat kay gaw, ha? Asan din yung sawa ni mo? Nasilas gawas, gaw. Uban akong mga duhakbuk anak ba? Mo ba? Agi, laos lang mo dito. Ibut lang na ninyo mga butang dito. Kaya balik na rin. Aron makapamahaw mo. Okay, salamat kay gaw, ha? Sige, kaon mo diya. Ayaw mo kauwa, ha? Ako din yung asawa ko, si Ding. Mercedes ang matinod niyang pangalan ni. Buntag daw din. Buntag. Day, May buntag sad. day, sinatoy ba ako ikaw day. Anak ni Tio Johnny. Iksuo ni tatay. May buntag to, eh. Ako din ang asawa rin din. Linda. Dang. Gagawin ko. Wapo ka. Mga kaliwat mo din mo, mga gupon. Hi, Glenda. Yung asawa, si Ding, day. Ahay. Magilaw ni pa man Ay mo kauwaw, ha? Ay mo kauwaw. Ah. Ay mong anak, pakan anak. Kaon ni bayo, ay. Gutom kayo. Hi, Glenda. Pakan anak imong anak.
Ay, nagkauna si Junior. Sige, sige. Pero biyaan sa tamuha, kay napa ko'y buhaton, ha? Dong, ikaw na'y bahala sa imong ikagaw. Oh, okay na tay. Recorded by X Thunder Gaming. Tami, dong, tami. Ang ikagaw sa kumbana ng hangyo di ay nga ani una sila puyo sa among yuta, magtukod kuno sila barong-barong, pero may gani kay nay bakanting payag katong gipuy-an namos una, didto sila namo gipapuyo. Unya, kumusta naman imong ikagaw dong? Okay ra sila atong payag nato didto? Okay raman talaga tay. Sakto raman nila kay upat raman lang kabuok. Duha lang anak. Nya, dako-dako man tong ilang kamagwangan. Pila may edad atong mataa dong katong ilang kamagwangan? Ambot pili dadato, ko kapangutana. Ano mo daday? Grabe atong mataa mo dagkaon. Ay, mura mag defending champion sa drinking ang 18 contest. Pagkadako aglang mo'y bataa. Ako sa katog pa usara man gihamol. Dahil lang natin. Basta gigutom taon to. O di ba? Karoon to kakaulog ko na to at to. Grabe sa dong. Uy, jumbo hotdog tugod na kausara gi butang siyang baba. My goodness, so grave. Nakakita gyud ko nga ang anak sa igagaw sa kumbana grabe mo dagkaon. Ang usa ka jumbo hotdog kausara man. Pero sige na lang kay igagaw lagi sa kumbana. Pero masyak ta uy kay nahurot gyud ang usa ka putos nga hotdog. Unya nang labay ang pila ka buwan. Uy, natoy. Lisura ni atong tahimtang nga toy. Uy, wa pa magkakakitag maing trabaho. Musugod na rabi eskwela ang mga bata. Kay na-transfer man na sila. Unya, wa pa kakitag trabaho. May ikog na to si mong igagaw. Uy nga, magsaliglan ta nila. Angita, tagtabaw nung sa baka, oy. Sa kay maayo dong. O, mananom lang ta sa... lagot mo ba? Para atong makonsumo ba? O sige, nanon ta. Nanon sa kamuti. Para natin makaon na, para nasa tayo mautan, nanon ta kabunggay. Basta, para na natin masudan. Tumi. Uy, Tumi. Astoy, uy, mata sa... Tumi! Uy, Ano ka, sumukan na. Tugon. mata sa kaniyot ba? Tugon. Tugon Ang ko. imong igagaw ba sila sa natoy og linda? Ano man? Nananuman sila. Nananom sila sa tong yuta nga unta, di man na ila. Badlong ato, uy. Basig unsay sangkutan ang ilang pagpananom. Nayati na ron. Tingalig na limon sila nga dili na ilang yuta, ha? Badlong ato. Go. Go. Oy, go! Tugon sa man mo go. Nanon gaw, para sa taon na magkonsumo ba? Mautan-utan taon. Mao ba? Pero... Sige lang ko. Sabot mi gaw. Ay kabla ka. Ni pahawa naman rin. Amin yun na naman nga ako ang pananom rin. Oh, mao ba go? Ay kabla ka gaw. Menyor ni. Graduating ni akong kabagwangan. Trabaho na ni gaw. Malhin na mi din ni gaw. Sige go. Salamat kayo. Unsa ko no? Ay, nananom sila pero kuno lang konsumo ba kay ang ilang gitanom, mga tanoman. So, may lang kuno na. Wa sila sudan. Mangwa lang kadiya para ilang makaon ba sudan. Nya ila din ang yuta di ay, nangis sa sila. Ay, pasag din lang gud. Ay, bawam na sa gaw nato yan nga kung mapahawa na kuno sila diha para ato alam problema may lang pananom mabilin man sa ato. Sureness? Maubitong relax lang. Unya nang labay na sa pabila ka tuig, ako nabalitaan nga nakalarga na di ay ang ilang anak sa igagaw sa kumbana ug moy akong nahibaw-an nga naka-abroad. Unya to? Singan? Mao na dong. May naman na ilang pagkabutang oy kay naka-abroad naman ang ilang anak kinamagwangan. Mo yun noon. Nya, wa sila planong mobalhin. Mopalit sila ilang yuta. Baski magpalit lang yuta og bayad kay may trabaho ko na may lang anak. Mao lagi, karuhan na sila kay murag tan-aw ra ba nako anak nila, murag gustong mupadigo padunot. Kasi padigo pa dunot ba? Kanang mo paugat gyud ba, gahi pa sa nang gahi. Ha? Saan sa ba? Ikaw no? Hili kay kagahi. Ilom oy, nahuna ni mo datan. Di na mo ibuta ko ipasabot ka ng gahi kasi mong nahuna. Unsa man di? Ay, gusto mo kakagahi.
Hanggawa gini mo eh. Basta buwang eh. Ay nalang siding. Dinay pag ito siya. Oh, kay maugtas man anak imong pagpagahi. Iyon na pareha sa uban. Kasingkahan ng bahi dayon. Kanang imo, mabawa pa tag-am ana. Mas gahi pa imong ubo ana. Ahak mo siya, oy. Ano nabot naman tanig bahin na, oy. Abo, tani mo to hana ka. Ikaw rin una-una ana diha. Uy, si Miyot na ako ikasugat. Ugihan na tawana, uy. Kipasan malang usa ka sakong siminto. Stoy, premiyot! Uy! Mari, siding! Siding! Mari! Ah, naana mo gud ka diha. Kung layo pa ka. Biliban ako nimo kakugihan, uy. Asa na ihatod ganong gipasan pa man na nimo? Ay, di mo gud makasudan sa kanan, Mari. Mao nga, ako na ni ginay og pasan. Asa na nimo ihatod? Mga papasan mo ko nimo, nagyabag naman tingali ka. Asa na nimo ihatod? Dito sinyo! Ah, nag-order dai mi ana nga oy mag-order ana. Ay, katong karanin yung bay ba? Katong payag. Payag! Wow! Sa payag di ay! Sa di ate ka sa to payag na siya! Payag, Payag! Usba, payag! Payag lagi. Payag! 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 Kisa ba rin muyo dito, ha? Di ba ka mo may namuyo dito? Nyam ka to. Dili, oy! Igagaw tong Tommy na muyo dito. Oh, hindi ka mo namuyo dito. Dili, oy! Ah, sige, Mari. Ako sinihato na kayo. Bugata na niya, eh. Sa payag, ihatod ha? Oh, sige, okay. Ah, sige, Mari. Oh. Diretso ko sa inyo, ha? Sa payag! Diretso dito sa payag! Sige, Mari. Sige! Amping, pre! Tama, Tre. Yamat, good. Nagpatrabaho dahil sila sa bay? Ilang gipausab ang bay? Ha? Nananghid baka sila sa akong bana, ana, no? Recorded by X Thunder Gaming. Tami, dong, tami! Sa ka, wala magkukuro ka ba't? Dong, Gukul ka, butakal? Ato imong bahay. Ato imong bahay pa. O sa may ko, tuon ng bahay na to, sa may tuon ako dito. Dili lang mo ibot ako ipasabot. Katong karaan atong bahay sa ubos, katong payag. Akat nang ipuyo na lang agaw na to, yung ano Oo, man? kato. Ngano lagi? Ay, nasugatan magugayan ako si Paremiyot, good. Yan. Ay, nagpasan usa ka sa akong simento. Adto kuno to ihato dito sa bahay. Nato, nga gipuy-an sa imong ig-agaw. Unya lagi. Sa may labo to ana, oy. Kung British kay kawin. Uy, kapiya isda, Wa ka kasabot, ha? Naunsa man ka, uy. Utok ba, utok? Pagtaraw diya sining ha, pagtaraw ha. Ay, Bugo, kung asa- bugo ha. Ah, Kumlaw, di ko pag-graduate ako. adto ato yung ig-agaw. Kay murag ipausab nilang atong payag. Ilang gipatrabaho. Oh, mas maayo noon. Ito may nagkaayo, ana. Imo nagbayog yuta, uy, yung manangid. Kada-kada lang gibot, nanangid na sila nimo. Ha? Nanangid ba sila nimo, ana? Wa, robo. Awara, utok nimo ba? Di na maayo, uy. Akong sabutan ng mga tawhanan no, murag di na mamahawa diha. Lakaw adto. Ingna, nga naa naman ka sila kwarta kay abroad naman ilang anak, papalitan sila laing yuta og bay kay gamito na nato. Ingna dito. Uy, na! Ano ta? Ikaw din, eh. Uy, napausap di ko sa bahay gaw. Wala ka. Bali na, eh. Imo na nagyapon yung bay. Mao ba gaw? Oo. Ako ta tayo, dali. Oh, mao ba? Ay, oo, uy, naunsa. Mabali naman mi dinhi tami. Uy, dili man mi magdugay dinhi. Oo, di eh. Oo man ka ay. Mugasto ka na sila ug mo na ilang plano nga mobalhin sila. Ikaw na ikimong gago ana to mi. Ayaw sa pag-ana dayoy. Ikaw ba? Usa man ko, oy. Di manggod. Kaklaro na anak nga mura kag iilat ang mga tawhana. Klaruhan na sila ha. Pabalhin na sila. Kanang ilang gigasto para sa bahay, ilang unta nang gigamit para sa ilang balhinan. Pero kay wa may planong mupalhin ang atong bahay mo ilang gipausab. Ang ako Ilang ba? gipatrabaho kay gusto nila nga anak lagi sila mo puyo. Mo nang papahawaan na sila ha. Papahawa inang gamito na natong yuta ha. Grabe ha, lagi wagi utok niya akong bana eh. Wagi kasabot sa gihimo siyang igagaw. Mao nga ako siya gipasabot og maayo kung unsay plano nila. Mao nga among giadto yang igagaw aron pabalhinon sila kay murag di naman maayo ilang gipakita. Unya to? Gaw, kining usa man inyong gihimo. Inyo naman nagpanindot og maayo ang bahay gaw. Di pa tayos ninyo. Ay, hindot pa man sa among bahay gaw. Oo, ang daw. Tinood na daw. Sabi taon ba? Panindutan yun na ito. Naunsa. Pero gaw, gamiton ra ba minamong yuta good? Ingnan tabaya mo nga sa una nga ayaw lang ninyong tarunga, ayaw ninyong tanduga ang bahay, ayaw ninyong usba. Kay gamito man yan namo, mabut mo panahon ng gamito namo.
Ipapuyo ra mo diha kay wa mo ikapuyan. Kana inyong gigasto dihas bay. Di ba lang gigamit para makapalit mo yuta o bay? Naano ta mo inyong kagalingon. Oo ba? Yan sa una ni Gaw. Pawaon mo ni mo. Kuha na gasto na ba niya? Sige, pawa mi bro. Pawa lang pero uliin mo ninyo sa gasto ha. Unsa to? Uliin mo sa gasto. Dili ikaw. Wa may kasugo ninyo nga ipausap mo bay. Gawas pa. Sa itang ikasultin mo, Chiding. Ha? Time pa sa nayati na ni. Mayati Oo na na. ni Ron. Tuloy yate. Ha? Di, kuan man gaw. Wa man gud may magsulti ni pausap ang bayang amo ba? Wa sad mo mananghid. Nagbuot mo payos bay. Dili man inyong yuta o bay. O, lagi, kabaw mi anak. Amo ni panindot kay nang puyo din sa inyong yuta taon. Lain sa kayo batik kayo mo bayan niya abroad ng mga anak. So, inyo may pubuwaon. Nga, nakurakon mga gusto ni, pawa lang may, pero basta, gasto na mo, uli mi. Oh, baga agnaong ni mo na yawards ka man. New words! Mao ni among problema kay di sila mamahawa kun di na mo sila ulian silang gasto. Nagsugo din nila nga ilang nagipausab. Unsaon ni namo uy murag maguba gid ang ilang pagkamanag-agaw ani. Unsa man og kamo ang kasultihon? Chiding. Si Endo na ito karong adlaw yat. Si Chiding, Ate Pres. Chiding. Pagka na nagpadaan ni Ate Pres niya. Kanalaging na yuta niya mo puyo sa yuta niya. Developon bitaw ilang gipuyan ana niya. O niya papawao na moingon dayon nga bayre mi. Inaan natural gyud na siya. Mo gina sagad ba Sagad may tabo. Bayre ning among gigasto. Mao na. Oh, ginaan niya. Lisod naman kay na inaana Ate Pres. Correct, oy. Timingan nga wadyo kay kwarta taon. So yung pagbayad so pundo sa mo dila. Mo nang kundo lang kay yuta. Kung Ay. mahimo imo nang kuralon. Tinoda. Kuralon nimo para way maka so Oh, may maka-squat sa imong yuta. Daghan mo squat. Bam! Unsay mo kuha dire? Diretso. Diretso ka. Panuntihon 23, versikulo 10. Usapan. Ayaw gayod balhina ang karaang utlanan sa yuta o iluga ang yuta sa mga ilo. Murag ilo naman sa tanong wala mga ginikanan. Gamhanan ang ilang tigpanalipod ug siya ang mulaban kanila. Ang ako anilan. Sa buhay pa to sa anong doktora Rosaroso, doon ay priyasa ni problema, pero dili ingon gato kunugbay. Nananom siya sa yuta, ay lang puyan. Karon, pawao na sila, pabayad na tinanom yuta ni doktora Rosaroso. Nananghid ba ka sa kaya siya yuta ka mananom ka? Huwag ka mananghid. Bitaw. Nananghid ka sa kaya siya yuta mananom ka ng mga lubi, ka di mo yung yuta. Bitaw tinoda. Di ka to nang lubi ibalhin tulain. Kau to nang lubi ba? Tinoda. Babalik ka lang linya, Ate Pres. Kau to nang lubi ibalhin sa yuta lain. Ang lubi sa mo, dili kauton, Pres. Saman. Simhuton. Simhuton ang lubi. Sige kay simot. Ako ikatanday, ako diretso ko na niya gulya. Okay. Mga tanas siya sa barangay captain silang barangay. Unsay matabang. Una sa amigo ng abogado, mas maayo. Apan maayo tingali nga para formalidad, ilang ipatawag sa barangay si Agaw. Pero kung doon ay maayo ang abot sa tanom, kung tag-iya, doon ay kwarta, o iyan na lang bayaran. Bitaw tinoda. Bayaran na lang niya. Bayaran na lang nimo. Na may abot. Ayo. Na may Diba? kuan niya. Tuod, wa man di tuod, wa man siya taga tingali share sa abot sa ay Wa. ilara igor pa lang gikaon. Iya lagi katik-katik sa daning natoy. Ay, problema ka. Nipahawa naman ni. Katrabaho naman akong anak. Inyuhan na tanan ako. O nilitok man gito ang asawa nga mamalhin raman ni. Oo, Nilitok man gito ang mabalin na asawa. ni. Di ni magdugay. Inaana de. Ipatawag lang Maro ni sa natoy. Ipatawag lang na sila sa barangay. Bitaw, ano mahusay ba? Unsay buhaton na nakalain man pagkayo ug di sila mo Nilitok man gito ang gamito asawa. ng yuta. Mamalhin raman mi. Mamaor bitaw niya atong kuha natin presno nga nasa ni padaan nato diri nga nangayog kamunggay. Nya pagpakayog kamunggay giibot ang tanan gibalhin to sila. Kalain. Mabitaw to katong gipadaan nato diri sa Oo una ba. niya, pagbuhi na sa kamunggay, ang katong tag-iya gyud. Nangayo na po. Nangayog sa buo. Mao man di among kamunggay. Ngayon sa kamunggay lang gibot at ang punuan. Oo, nagibalik tanong sa Gibalhin ila. ang tanong sa ila ha. Kay ingoro. Ako, wala ko imtang pagkunayan ako, ha? Diyo sa mo. Di ba may ibot ka ni Ok man? Kung ako ang puzzle, tihon. Tata RMN